Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw, Hunyo 12, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pag-inusara. Ug ang atong teksto makita sa Marcos 6:31 nga nag-ingon: Pangadto kamo sa usa ka dapit nga awaaw ug pamahulay kamog makadyot. Sahay, ang imong kalag kinahanglan nga makaapa sa imong huna-huna ug lawas. Ako adunay lig-on nga pagbati nga ang Dios naghangyo kanako sa pagpahulay ug pagtutok sa akong disertasyon sa PhD. Apan, ako ang senior pastor sa usa ka simbahan ug maayo ang dalagan sa mga butang ug adunay daghan kaayo nga buluhaton. Apan ang Dios daw nag-insister. Nasayod ang Dios nga nagkinahanglan ako og panahon nga layo sa akong ministeryo aron matudloan ug mabag-o. Bisan pa, ang paghangyo og leave nga walay bayad aron tapuson ang akong doktoral nga pagtuon, usa sa labing lisod nga mga butang nga akong nahimo. Tungod kay kini supak sa akong personalidad ug sa akong pagbati sa misyon. Samtang gitapos sa mga tinun-an ang ilang misyon sa rehiyon sa Galilea, sila miduol kang Hesus ug malipayong nagtaho kaniya. Kaniya ilang gisugilon ang tanan nga ilang nahimo ug gipanudlo. Mahanduraw nako kung unsa ang ilang kahinam sa pag-asoy sa ilang mga kasinatian. Kini lamang ang higayon sa Marcos. Gawas sa 3:14 sa pipila ka mga manuskrito nga ang mga tinun-an gitawag nga mga apostoles. Sila gipadala sa usa ka misyon. Tan-awa sa Marcos 6:7 padulong sa 13. Ug sila adunay daghang mga pagpamatuod nga ipaambit kang Hesus. Agi ug tubag, nakadawat sila og usa ka kinahanglanon gikan kang Hesus, nga sa Grego nga orihinal mabasa: Pangadto kamo nga kamo-kamo ra sa usa ka dapit nga awaaw, ug pamahulay kamog makadyot. Kini usa ka sugo gikan kang Hesus nga kinahanglang hatagan og pagtagad. Ang mando ni Hesus mao ang pagpahulay sa Dios nun nga gimando nga pag-inusara sa kamingaw sa usa ka walay nagpuyo nga dapit. Sukwahi sa daghang mga tawo nga nangabot ug nangadto sa diha nga sila nagministeryo. Dili kinahanglan nga ikaw usa ka profesional nga ministro aron sa pagsunod niini nga sugo. Sa panahon sa pagpahilayo ug pag-inusara, ang Dios naghatag og tinuod nga pahulay, espirituhanong pagkaon, paggiya, pagpadayag, pagtulunan ug daghan pa. Si Hesus kanunay nga nagtudlo sa iyang mga tinun-an sa pribado. Pananglitan, tan-awa sa Marcos 9:28, ug siya naghimo sa samang butang kanato. Sa usa ka kultura nga nagsaulog sa pagkapuliki, mga resulta ug mga kalampusan atong hinumduman nga usahay ang gamay mao ang tinuod nga mas daghan. Ang pagpalabi sa atong kaugalingon bisan sa ministeryo nagbilin kanato nga maluya sa kusog ug panabot. Gusto sa Dios ang pribado nga panahon uban kanato aron kita mapahinumduman sa iyang gugma. Atol sa mga panahon sa pag-inusara, siya nagpadayag kanato sa kadako sa iyang grasya, ang igo nga iyang sakripisyo o ang iyang kasiguruhan alang sa umalabot. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan, salamat sa imong pahinumdum nga kinahanglan usab kami mopahulay ug maggahin og panahon uban kanimo. Sa among kakapoy ug kabisi, tabangi kami nga makakita og kalinaw diha sa imong presensya. Bag-uha ang among kusog ug lig-una ang among pagtuo. Sa ngalan ni Hesus, Amen.